Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ano na sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran mga ka-Siargao. Din hina sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte sa Tibok Rehiyon sa Caraga o sa Tibok Nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa Tibok Kalibutan. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang la kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga silingan nga to na probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Mayong buntag po kaninyong tanan og sa uban pang rehiyon nga maabot ning atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning kan Charles Kyle Mantilla. Good morning Siargao. Good morning Siargao. Gikan na kang Marceline Altres Gloria. Salamat po, magandang umaga. Good morning Siargao TV. Good morning Sir G. Amping kanunay labi na sa imong work. God bless. Gikan na kang Ma'am Esther Kaga. Salamat Ma'am Esther. Og sa tanang taga mainit. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat po sa kaninyo mga ka-Siargao. Dili ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na mga ka-Siargao ni Chris Perez sa DOST Pag-asa. Sa ngayon, apektado pa rin ang amihan or northeast monsoon ang ilang bahagi ng northern and central Luzon, ilang bahagi ng southern Luzon, kasama na nga dyan ng Metro Manila. Dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at sa lalawigan ng Aurora, asahan na magiging maulap pa rin na may mga mahinang pag-ulan, ganun din sa northern part ng Quezon. Dito naman sa may bandang Mindanao area na apektado ng Intertropical Convergence Zone or ITZ, asahan ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog sa Caraga, Davao Region at sa Soc-Sargen. Sa natitirang bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila, generally maliwalas ang panahon ngayong gabi maliban na lang sa ilang pulupulong mahinang pag-ulan. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, mainit at medyo malinsangan pero may tsansa rin ng ilang isolated rain showers or thunderstorm. Sa Mindanao area naman, apektado pa rin ng Intertropical Convergence Zone or ITZ ang Davao Region, ilang bahagi ng Soc-Sargen at ilang bahagi po nitong may bandang Caraga, particular na southern part ng Caraga area. Ang natitirang bahagi naman ng Mindanao at ang buong Visayas ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Generally, mainit at medyo malinsangan, pero may chance rin ng ilang isolated thunderstorms. Aabot ng around 30 degrees Celsius lamang yung posibleng maximum daytime temperature sa Davao dahil inaasahan ngayong magiging maulap on most parts of the day because of the ITZ. Mao ka na mga ka-Siargao, ang atong latest update sa kahimtang sa panahon, gikan na mismo sa DOST Pag-asa. Salamat Chris Perez sa imong report karon. Good morning Sir Smiley Spaldon. Morning Kuya G og sa staff ng Siargao TV og sa Mayor sa San Benito, Mayor Gina Minil og iyang mga sangguniang bayan members. Regards sa tanang Espaldon sa San Jose del Carmen. Salamat po, magandang umaga, good morning kaninyong tanan. Mga ka-Siargao, happy viewing po kaninyong tanan. Di na maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita karon, mga ka-Siargao. Security assistance gihimo sa San Isidro Municipal Police Station. Atol sa gipahigayong pagpang-abot na po sa cash assistance sa Municipal Social Welfare Development Office sa pagpangulo ni San Isidro Mayor Lamberto Domiños, may pahigayon o security assistance ang San Isidro Municipal Police Station ilalom sa supervisyon ni Police Lieutenant Mary Jane D. Valenzuela. Mga ka-Siargao, ang OIC o Officer in Charge sa maong istasyon sa kapulisan karon sa maong mga bahin, mga ka-Siargao. Nasa Iran,
nga miabot sa 333 ang kinatibuk ang nahatagan og cash assistance sa munisipalidad sa San Isidro, mga kasyargaw. Alang na kini sa atong mga kaigsuunan nga mahatagan og ayuda, mga kasyargaw, ilabi na naapektaran kini sa pandemya. Mga na latest updates dito na sa San Isidro. Good morning, Kuya G. Good morning to all Siargao. Keep safe always. Ika na kang Ruby Borham Magirang. Salamat po. Magandang umaga, Ma'am Ruby. Good morning, Kuya G. Pakigreet ko ni Carl og CJ. Ika na kang Angel Mantilla. Angel, salamat. Magandang umaga. Regards sa imong mama og papa din. Good morning. Magandang umaga. Samtang mga kasyargao, buntis sa Socorro. Patay. Human kini manganak. Naitala, mga kasyargaw, ang ikatulo na mortality related sa COVID-19, mga kasyargaw, o ang namatay related sa COVID-19 dito na sa munisipalidad sa Socorro. Netong January 3, 2021, human namatay ang 40 anyos o 40 years old nga babae nga na-admit sa Caraga Regional Hospital tungod na sa pagkawala sa panimuot niini og hataas nga blood pressure. Human, mga kasyargaw, manganak kini, mga kasyargaw. Nasairan nga ang gikamatyan niini mao ang cerebrovascular disease infarction o ang kakulang sa oxygen nga mudagayday sa blood vessels nga miresulta sa pagkadaot sa mga muscle tissues, mga kasyargaw, niini nga miresulta usab sa pagdugo, mga kasyargaw, sa mga muscle tissues, mao nga dunay mga komplikasyon. Nasairan, mga kasyargaw, nga mi pailalom kini sa PCR test usab ug positibo, mga kasyargaw, sa COVID-19. Maong naitala siya nga ikatulo nga opisyal nga namatay tungod na sa komplikasyon sa COVID-19 usab, mga kasyargaw, sa munisipalidad sa Socorro karon, mga kasyargaw. Mga na ang latest updates nato dito na sa munisipalidad sa Socorro. Ingat-ingat po, mga Socorronhon. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Ito nga mga niaging adlaw usab, mga kasyargaw, aduna sa say namatay gikan na kihapon sa Socorro. Ingat po. Magandang umaga, mga kasyargaw. Mga latest updates nato, mga kasyargaw, sa atong balita dito na sa munisipalidad sa Socorro. Mayong buntag, Sir G. Happy watching from Manila. Gikan na kang Randy at Tiaga Santisa. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Business One Stop Shop nagsugod na sa General Luna. Gipanawagan karon ang tanang business operator sa munisipalidad sa General Luna nga magproseso na sa ilang mga business permit application dito na sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO. Nagsugod na ang maong aplikasyon o pagpahigayon sa rehistro kagahapong adlaw, January 4, 2021 hangtod na kini, mga kasyargaw, sa January 8, 2021. Sa mga gustong mag-apply sa permit o business license, kinahanglan lamang kumpletuhon ang mga requisitos o requirements sama sa pag-fill out sa mga application form, photocopy sa previous ninyo o kanhing business permit o kinahanglan sa ng mga kasagaw kini para na sa pag-renew. Business registration sama sa DTI, SEC o CDI, mga kasyargaw. Kinahanglan usab kung nag-abang kamo, kinahanglan og contract of lease, mga kasyargaw, o ang kontrata ninyo sa pag-abang. Kinahanglan usab og SPA kung magpadala lamang kamo ng business representative, mga kasyargaw. Kinahanglan ng SPA gikan na sa owner sa maong mga establishmento og certification, mga kasyargaw, na nag-certify nga siya sa adunay business operation og temporaryong na-stop, mga kasyargaw, kung na-stop manggaling gikan na sa maong date ngadto na hangtod na karon na date,
mga kasyargaw. Samtang gikabutyag mga kasyargaw usab nga adunay mga business permit one-stop shop per barangay nga pagahimuon sa General Luna Central Elementary School Gymnasium. Ani ang mga schedule mga kasyargaw. January 11 to January 12, 2021, Purok 4 o Purok 2 ang magpahigayon sa Boss o Business One-Stop Shop. January 13 to January 15, 2021, Purok 1 Malinaw, Santa Fe, Libertad o Kabituunan ang magpahigayon. January 18 to January 19 ang Katangnan. January 20 to January 25 ang January 20 o January 20 to January 21 ang Purok 3. January 22 to January 25 Purok 5. January 26 to January 29 ang uban mga barangay sa General Luna. Siyempre, pagatumanon gihapon mga kasyargaw, ang health protocols. Bring your own ballpen. Sumala pa mga kasyargaw sa munisipalidad sa General Luna. Mga ng latest updates nato karon sa General Luna mga kasyargaw. Good morning Kuya G, good morning Siargao, labi na sa tanang taga Barangay Antipolo. Salamat po, God bless. Ika na kang Bao Sulyan. Salamat Bao, good morning, magandang umaga kanimo din ha. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, PICE gipahigayon sa San Isidro Municipal Police Station. May pahigayon ng Police Information and Continuing Education kung PICE kagahapong adlaw January 4, 2021 alas 8 sa buntag sa pagpangulo ni Police Lieutenant Mary Jane D. Valenzuela ang OIC mga kasyargaw sa maong kapulisan o istasyon sa kapulisan ngato na sa mga personahe sa San Isidro Municipal Police Station alang na sa Patrol 2030, anger management, internal cleansing, cultural sensitivity, o anti-illegal drug campaign, COVID-19 safety protocols, ug man pa. Mihatag usab og mga information o concerns si Police Lieutenant Valenzuela gikan na sa mga higher ups dito na sa headquarters ang mga announcement, ang mga information, ang mga concern sa mga kadagkuan sa probinsya Surigao del Norte labi na sa provincial director paubos mga kasyargaw hangtod na sa chief of police ngadto na sa mga personahe niini. Mga latest updates dito na sa San Isidro mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po, magandang umaga kaninyong tanan. Salamat sa pagtutok. Dini na sa itong programa. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Dinagat Islands may pagawas sa ilang COVID-19 case updates. Nagpagawas karon mga kasyargaw ang probinsya Dinagat Islands sa ilang COVID-19 updates uban sa Provincial Health Office niini og mga rural health units og municipal health officers as of January 3, 2021. Sumala pa sa ilang report, adunay kinatibuk ang confirmed COVID-19 case nila nga 100. Ang active cases na lamang ni ini 12, ang recovered cases ni ini 88 na mga kasyargaw. Wala pa'y namatay. Ang suspected cases 4, ang probable case wala na, 0 na kini mga kasyargaw. Ang persons under mandatory quarantine mga kasyargaw 287 kabuok na mga kasyargaw. Samtang ang nakagraduate na sa pag-quarantine sa maong probinsya miabot na sa 18,106 mga kasyargaw. Congratulations sa Dinagat Islands. Baka na latest updates mga kasyargaw sa probinsya mismo sa Dinagat Islands. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. 9 anyos nga bata, instant hero karon. Giisip nga bayani karon ang usa ka 9 anyos nga bata human giluwas ang lalumos nga kaduwa niini nga 7 anyos nga batang babayi samtang nagaligo sila sa Kaasinan Beach sa Cabadbaran City sa niaging mga adlaw. Sumala pa sa inahan sa 9 anyos nga bata nga si Jayden
nangaligo ang ilang pamilya kauban ang mga pamilya sa ilang mga lechonero kundiin. Doon na sila'y programa o parlor games nga naghatag og lingaw sa kadaghanan. Samtang ang ubang bata nangaligo sa mabaw nga bahin sa maong baybayon. Nagdula matud pa og sand castle ang iyang anak dihang namatikdan ni ining adunay nagkapakapas sa paglangoy nga bata og kamot na lamang ang nakita ni ini. Walay pagduha-duha ang iyang anak og daling gilangoy ang nalumos nga bata. Kondiin, hapit pa sila miunlod tungod sa tinguha sa iyang anak nga maluwas ang nalumos nga bata. Daling gibira sa iyang anak, ang biktima padulong ngadto na sa mabaw nga bahin. Hangtod nga nakabantay na usab ang ubang mga liguay o gitabangan na sila. Gikasab-an pa niya ang iyang anak sa pagtuo nga nagbuot-buot kini og ligo sa lawom nga bahin sa maong beach resort. Apan dako niyang kalipay nga daghay nakakita nga giluwas sa iyang anak ang nalumos nga kaduwa ni ini subay na usab sa saysay mga kasyargaw sa mga bata. Mihawag na lang kini sa mga ginikanan nga bantayan gayod ang mga bata ilabi na kung mga ligo sa dagat mga kasyargaw. Ang latest updates dito na sa Cabadbaran City mga kasyargaw. Congratulations, grabe ka isog aton na bata. Giluwas kayo niya atong iyang kaduwa mga kasyarga. Good morning Kuya G, good morning sad sa Tagadapa Public Market. Go go go, fight fight fight. Di ka na kang Che Gabutero. Good morning Che, good morning sa mga taga Kampas Ak o sa mga Tagadapa Public Market. Good morning po kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan ng mga kasyarga. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin, public teachers usab sa Cabadbaran nakadawat og cash allowance. Kinatibuk ang 693 ka public elementary o secondary school teachers sa DepEd Cabadbaran City Division ang nakadawat karon og cash allowance gikan na sa lokal nga panggamhanan sa Cabadbaran. Human ang gipahigayod nga ceremonial distribution kagahapong adlaw, January 4, 2021 dito na sa Social Hall of People's Government Center sa Cabadbaran. Gipangunahan mismo mga kasyargaw ni Cabadbaran City Mayor Judy Amante uban sa city og division officials ang pagpang-apod-apod sa maong assistance mga kasyargaw. Congratulations sa atong mga maestra magtutudlo nga nahatagan og cash assistance. Congratulations po. Good morning Kuya G o good morning Siargao. Gikan na kang Mami Inday, Maria Cristina Lugagay Andrade. Salamat Mami. Good morning, magandang umaga kanimo din ha. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, ang pinakaunang bahin o ang atong latest updates mga kasyargaw sa COVID-19 sa Caraga Region atong paminawon. As of January 3, 2021, we have 49 new confirmed positive COVID-19 cases, males. For area of distribution, 40 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad, 22, Rosario, 14, San Francisco, 3, and San Luis, 1. 1 case from Poblacion, Bayugan City, 2 cases from Surigao del Norte, with 1 case each from municipalities of Claver and Dapa, 4 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangays Ipil, Luna, Tugbongon, and Washington. 2 cases from Carmen, Surigao del Sur. For classification of cases, we have recorded 47 local transmission cases, 2 with no travel history to an area with local transmission. For status of condition, 41 cases are symptomatic, 8 have mild. For status of management, 49 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 3, 2021, we have recorded 2 COVID-19 related deaths. The first case is an 84-year-old female from Rosario, Agusan del Sur, hypertensive, onset of cough and difficulty in breathing on December 24, 2020, admitted on December 27, but died on December 28, 2020. The second case is a 71-year-old male from San Miguel, Surigao del Sur, with no known comorbidity, onset of cough and difficulty in breathing on December 21, 2020, admitted on December 22. However, due to complications, the patient died on January 3, 2021. As of January 3, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 4,754 confirmed cases,
428 active cases, 4,113 recoveries, and 213 deaths. Mao na ang atong latest update sa Caraga Region, mga kasyargao. Ilabi na sa mga bag-ong nangamatay, bag-ong COVID-19 cases, mga kasyargao, dinha na sa atong rehiyon sa Caraga, mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Happy viewing po, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargao, pagbakuna sa PSG, giingong pagprotekta lamang sa atong Pangulo. Ginsister karon sa palasyo nga ang nagunang intensyon lamang sa miyembro sa Presidential Security Group o kun PSG sa pagpatupok niini sa COVID-19 vaccine mao ang maprotektaran ang Pangulo batok na sa COVID-19. Sumala pa kang Presidential Spokesperson Harry Roque nga andam ang PSG nga tubangon ang bisan unsa nga kaso nga ipasaka batok kanila may tungod na sa maong issue karon. Ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kung sila'y handa mamatay para sa presidente, handa sila kung anong ipapataw na parusa. Pero ang ginawa nila ay pinrotektahan nila ang presidente. Let's leave it at that. Sinugal nila ang mga buhay sa kagustuhan nilang protektahan ang buhay ng presidente laban sa COVID-19. At isa ko doon sa nagbibigay pugay din kasama ng karamihan ng sambayan ng Pilipino na sumusuporta sa presidente. Yes, I don't think it was a mistake to protect the president. If there's whatever accountabilities issue, sasagutin po yan ng PSG gaya ng sinabi ko, kung kamatayan nga tatanggapin nila, ano naman yung mga ibang parusa na po pwede ipataw sa kanila. Let's leave it at that. Kung may kaso, let the cases be filed and let them proceed. Sino magsasampa ng kaso, no? Sino magbibigay ng ebidensya? Legal issue po yan. Mao ka na, mga kasyargao, ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, mga kasyargao. May tungod na sa issue na gitupukan ang mga miyembro sa PSG sa COVID-19 vaccine, mga kasyargao. Sumala pa illegal nga natupok kanila, mga kasyargao. Mao ka na latest updates dito na sa kauluhan karon. Good morning po, magandang umaga, mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat, mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargao. Happy viewing po. Good morning, mga kasyargao. Samtang, mga kasyargao, sa laing bahin sa atong mga balita karon, allowances increase sa magtutudlo, aprobado na. Mihatag pasidungog karon ang Department of Education ngadto na kang Pangulong Duterte og sa mga magbabalaod human nga migahing kini og pondo sa teaching og connectivity allowances aron tabangan ang mga magtutudlo sa pampubliko nga tulungaan sumala sa gipirmahan nga General Appropriations Act alang na sa 2021 migahin og 5,000 pesos teaching supplies o communication allowances ang gobyerno alang na sa mga teachers. Sumala pa nga ang pagsaka sa mga allowances sa mga magtutudlo usa sa mga hangyo ni DepEd Secretary Leonor Briones sa mga magbabalaod sa DBM aron matubag ang panginhanglang pinansyal sa stakeholders niini aron na sa pagpadayon sa distance learning,
mga kasyargaw. Mga ng latest updates karon mga kasyargaw, dito na sa kauluhan, ilabi na mga kasyargaw sa atong mga maestra, mga kawani sa Department of Education. Mga ng latest updates karon mga kasyargaw, congratulations mga magtutudlo nato din mga moms, mga sirs, aduna nay budget para na sa inyong dugang na allowance mga kasyargaw. 5,000 pesos na kini mga kasyargaw. Sa kanhing 3,000 to 3,500 lamang kaniadto mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Good morning. Naatay trending nga balita nga ihatag kaninyo mga kasyargaw. At dunay usa ka nagtrending karon sa social media mga kasyargaw nga ang hashtag Justice for Christine Dacera mga kasyargaw. Atong pagaseron kung unsa ang maong trending karon mga kasyargaw. Trending karon ang flight attendant nga namatay mga kasyargaw dito na sa Makati City karon mga kasyargaw. Subala pa sa Makati City Police mga kasyargaw, nagi-file ni adto nga Lunes mga kasyargaw nga adunay nahitabo nga gidudahang rape with homicide batok na sa 11 kalalaki nga may resulta mga kasyargaw sa pagkamatay ni Christine Dacera mga kasyargaw. Para na mga kasyargaw paghatag kaninya og postisya karon mga kasyargaw. Sumala pa mga kasyargaw nga si Christine Angelica Dacera, usa ka 23 anyos nga taga General Santos City mga kasyargaw, og usa ka flight attendant sa usa ka airline companies dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Og sumala pa nga nakaplagan kini mga kasyargaw sa bathtub dito na sa usa ka hotel room sa Makati City mga kasyargaw nga patay human nga makigselebrar kini mga kasyargaw dito na sa usa ka hotel sa Makati City. New Year's Eve kini nahitabo mga kasyargaw. Gidala pa kini mga kasyargaw sa ospital apan gideklara kini nga patay mga kasyargaw. Sumala pa sa Makati Police mga kasyargaw nga ang provisional charge of rape with homicide mga kasyargaw gi-file sa pamilya sa maong biktima ngadto na sa 11 o batok na sa 11 ka personahe mga kasyargaw. Sumala pa sa report nga ang 8 sa maong 11 ka mga lalaki mga kasyargaw dili kaila ni Christine Dacera, tulo lamang ang kaila ni ini sa maong mga personahe. O sumala pa sa mga report karon mga kasyargaw nga wala nag-expect si Christine nga daghan di ay ang makigselebrar kanila dito na sa maong hotel mga kasyargaw, kundiin asa kini nisugat sa bag-ong tuig mga kasyargaw. O na ang atong latest updates sa nagtrending karon mga kasyargaw nga si Christine Dacera, usa ka 23 years old nga flight attendant mga kasyargaw. So kanang latest updates ilabi na karon mga kasyargaw, trending kini sa social media karon. Ilabi na ang hashtag Justice for Christine Dacera mga kasyargaw. Maka na ang latest updates nato dito na sa kauluhan usab mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Salamat sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga.
Kinigiya lamang mga kasyargao para na sa pagkabot nato sa atong success. Sa Aris, ang imong cleverness ang mag-solve sa problem karon. Mag-start sa imong health program. Inspired ka karon. Samtang sa Taurus mga kasyargao, life-changing ang event karon. Weird ang business plan sa imong kauban karon. Enjoy nimo ang exciting nga mga kalingawan karon. Samtang sa Gemini, delightful ang imong bisita. Daghang sharing ng mga news kanimo karon. Samtang sa Cancer, inspired ka sa imong creative project karon. Ang imong co-worker mag-enjoy sa exchange sa ideas mga kasyargao. Mga na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargao sa mosunod na mga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po. Samtang Bureau of Customs kung BOC nakakolekta og 539.660 billion pesos. Nalabuan na sa Bureau of Customs ang tinuig nga target ni ini nga collection alang na sa tuig 2020 nga misaka sa 6.6% o 33.5 billion pesos nga kantidad. Sa bulan sa December, ang BOC milapas na usab sa revenue target ni ini alang na sa 7th consecutive month og 9.1% base na sa preliminary report gikan sa BOC Financial Service ana sa 47.316 billion pesos ang nakolekta ni ini kung itandi sa December target ni ini nga 43.368 billion pesos lamang. Sa kinatibukan nakakolekta na og 539.660 billion pesos ang alang na sa tuig 2020 ang BOC nga ang target lamang anaa sa 506 billion mga kasyargao gikan sa initial nga report ni ini. Sumala pa mga kasyargao nga ang pinakadako nga koleksyon ni ini anaa sa district mga kasyargao sa Ports of Cebu, Port of Tacloban, Port of Surigao, Port of Cagayan de Oro, Port of Zamboanga, Davao, Subic, Clark, Apari og Limay mga kasyargao. Ang latest update sa Bureau of Customs karon. Congratulations, dako-dako ang kita sa Bureau of Customs. So, sana mapaingon na sa mga maayong projects, mga nindot na mga mahitabo o nindot nga mahitabo di na nasa baog kwarta mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Salamat sa inyong pagsuporta. Good morning po sa atong mga viewers karon. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga horoscope mga kasyargao, sa Leo, ang imong intuition, ang imong guide karon sa imong business successful, ang imong project karon. Samtang mga kasyargao sa Virgo, interesting ang bagong mail karon, mahimo siya og helpful connection sa business, magsugod og bagong project karon mga kasyargao. Samtang sa Libra, daghang kang maila ang usa ka super rich nga nagsunod og karmic rule sa prinsipyo niya sa life, ma-feel nimo kini karon mga kasyargao. Samtang sa Scorpio, ang imong personal needs in focus karon. Mahuman dayon ang mga project, dunay mga bag-ong negosyo nga sugdan nimo karon mga kasyargao. Mao kana ang upat asa nato usab mga kasyargao o laing upat na mga horoscope karong buntaga. Good morning po Kuya G, pa-shoutout po kay Bartolome Justin, Bartolome Justin og Ella. Good morning gikan na kang Sheila Meg Maod Serna. Salamat ma'am. Good morning, magandang umaga kanimo din ha. Magandang umaga po. Samtang mga kasyargao ang COVID-19 monitoring report nato sa Surigao del Norte.
As of January 4, 2021, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 monitoring report sa Surigao del Norte, ana-anatay suspected cases nga 235 kabuok, 120 nga probable case, 944 na lamang nga persons under monitoring, 26,594 na ang nakagraduate sa pag-quarantine, 792 ang positibo sa rapid antigen test, 743 na mga kasyargaw ang kinatibuk ang RT-PCR confirmed case, 643 ni ini mga kasyargaw ang mga nakarecover na, 61 ang nangamatay. Mga na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa COVID-19 monitoring report karon sa probinsya Surigao del Norte. Samtang mga kasyargaw, dugang nato nga horoscope karon sa Sagittarius, ma-experience ang financial freedom malipay sa bag-ong informative nga message sa internet. Exciting ang eyeballs sa chatmate karon. Samtang sa Capricorn, ayaw patuyang og shopping. Sa imong pag-shopping, unahon ang pagbayad sa mga balayronon nimo, mga kasyargaw. Samtang sa Aquarius, magical ang feeling nimo sa romantic expression. At ubangon nimo ang responsibilities, ihatag ang special attention sa imong love. Mao kana ang sa Aquarius. Sa Pisces, perfect time ang effect sa orasyon meditation. Moabot ang helpful person nga masolve ang problem on time. Adunay surprise gift karon kanimo, mga kasyargaw. Mao kana ang atong mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa atong success, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po. Samtang sa atong COVID-19 update sa Pilipinas, ang Department of Health, mga kasyargaw, nakatala og dugang nga 959 nga additional case sa COVID-19 as of 4 p.m. January 4, 2021, maong ana-ana sa kinatibuk-ang 478,761 ka mga total cases, samtang 21,219 ang active cases niini. Ug sumala pa usab sa report nga adunay 26 ka new recoveries, 6 ka new deaths o namatay, samtang mga kasyargaw, ana-ana sa 448,279 ang mga nakarecover, samtang 9,263 na mga kasyargaw ang mga nangamatay. Mga na ang latest update sa COVID-19, mga kasyargaw, sa tibuok nasod, Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po. Salamat sa inyong pagsuporta, mga kasyargaw. Happy New Year usab kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ilabi na sa atong mga commenters, reactors, viewers. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Kamusta, mga kasyargaw? Dinhin na lamang ko kutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhin na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhin na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, og sa tibuok kalibutan, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Kini inyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy New Year po kaninyong tanan.